Patay ang usa ka misis sa Norala South, Cotabato human gidunggab sa kaugalingong bana. Dugang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Patay ang usa ka misis human gidunggab sa iyang kaugalingong bana sa balay sa ilang paryente sa Purok Osmeña, Barangay Lopez Hina sa Norala South, Cotabato. Sa report sa kapulisan, nakahiagom og sama dinunggaban sa liog ug agtang ang misis nga gilang si Joy Espesor, 46 anyos. Samtang ang mister niini nga suspect nga gilang si Edward Espesor, gidunggab sab kuno ang kaugalingon human sa krimen. Residente sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat ang magtiayon. Una kuno nahitabo ang insidente. Nakitulog pa ang magtiayon sa balay silang paryente ug didto na nahitabo ang krimen. Gisulayan pa sa pagdala sa Norala District Hospital ang biktima apan gideklara na kining dead on arrival. Samtang ang suspect patay sab. Matod sa kapulisan, giingong nalubong sa problema ang mister nga hinungdan sa krimen. Ginambal sa pamilya nila, pamilya sang babae, sang victim is depressed ang gito ang suspect sumuto na himo niyang ang krimen. Pahinomdom sa otoridad nga kung adunay problema, mas labing maayo kung idangop kini sa eksperto aron matabangan og matambagan. Hindi niya lang pagsulohon kuan niya istorya niya sa pamilya niya or sa iyang barkada para makakuan man siya makapangayo man sa sing mga suggestion. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.